Atau Koreano? Atau dong? Horse? Horse? Islan? Ano na ng ano? Pagkikis. Buksan mo na. Magic. So kuno ako itato yo. Ito si Bonto. Oh, lantaw na to. Bawak niya gagar. Betul ay mga gabi eh. Uy. Dako out. Di mga buyan paon? Paon gani buyan? Pagkikis. Magdangon. Buksan mo na. Mayra kas. Dalang ka to na da. Wala deh, baya. Bako. Paon sino? Hanakin. Sila. Normal lang. Isa lang ko mo. Toy, guess nga ra to. Pinod lar. Kaya ron lang ito bata ron. Una sa bandugay. Mukilar. Merah bek. Meto to. Victor lang sa kalam. Pagdali makatasma ko. Maubos. Dagko ilay ko yo. Hindi gamay. Tatlo ko na ko bilog to. Milyon mo do. Then Mike. Karaw-karaw. Daway ka ba't yang tunok? Ataw to kayo negro, may kuha to. Bulsa niya long ano, na inyo kuha. Grabe lang slad. Kapoy mo ka bago. Pagkikis. Ano na? Sa milyon yung nakasay. Open. Bayi pa oh. Ako tungin na ako to, babayi. Daka tayo ma. Simo na to. Ato pa may sas babaw. Oh. Pak. Suka. Taya ba ito suka? Sabi ako, wala na. Harap pagli. Atuto ka to. Kapoy. Ako lang kay kama.
That's it at vlog logo ah. Tolong. Tol na. May kuha na akong tanan niya. Sige. Dua o. Lilig sala paon. Sama na. Ubos ang paon niya. Tupay siya, tupay siya. Sa lumango may sa gamay sa pagiro. Uy, paon siya? Upos. Gamay na sulod. Oh, dilo gamay isa. Boy, nasa ano lari ba? May unutanan ba? Dalam na. Eh, Dire. La paon. Dua mana? Dua? Oh, ito. Buyan na sa dua. Ikaw ang lapit-lapit sa aton. dala to sa inyo, iputang sa aquarium. Dala lang, pakabit lang anay. Itali lang. Dalang sa pagkakala sa bangin. Dali ko do. Ano liga? Ano ba 'to niya? Oo, mutwa. Catch and cook. Welcome to my vlog. Yung pamayaw hindi. Taplo? Dia dual lang dagang niya. Tingin ng ulo mo. Kamu naman be. Dugay-dugay kamu naman be. Dumay ulop to bilan. Ano do? Gak kisaw lang ha, gila. Nice na. Aton tos babaw. May paula suga. Sana sa lumay.